Mayong gabi, kanatong tanan o labi na sa mga kaigsuunan nato, mga pamilya nga nasa ilang tagsa-tag sa kapanimalay. Karon ang unang Miyerkules sa Disyembre. O naglahom kita nga ang atong mga pag-ampo, matubag na sa Ginoo, o atong gilauman nga sa mga abot o magpaabot kita sa Christmas, magmalipayon gyapon kita taliwala sa atong nasinati karon. O nanginaot kita nga mag-celebrate lang gyapon ta taliwala nining pandemic nga atong nakahatag kanato usahay sa mga pagduwa-duwa nga naabatay Christmas. Apan sa gihapon lauman gyapon nato nga ato kana siyang masinati. O nanalantay ba dito dos kaadlaw? Aron makuha nato o mapaabot nato ang tawag nato o Christmas. Gi lauman asab nato mga kagsunan nga uban sa mga propesiya o mga paglaom ato ra gyapong makabot o ato ra gyapong lauman nga tubagon kita sa Ginoo sa atong mga pag-ampo. Pag-ampo kita. Labing gamhanan o may gugmaon ng mga Diyos, ning kagabion Ginoo among ihatag ang laing panahon alang sa pagpaminaw kanimo sa mga pulong nga imong ihatag kanamo karong kagabion sa midweek prayer service o gilauman usab namo Ginoo nga kaning mga pulong makahatag ka namo pa og dugang pagtuo pagsalig diha kanimo o nanginaot nga imo kaming ubanan sa among pagsimba karon ipasinati Ginoo nga ang imong pagkaamumahon among masinati ning kagabion sa pagpaminaw sa mga pulong nga makahatag namo kaikag sa pagpadayon sa kinabuhi taliwala sa among mga kasinatian ning panahona. Kining tanan namo giampo tuod sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug manduluwas. Amen. Tell us all about the peace.
Patukuranan sa atong pagsimba ning kagabion, magigsuonan ko ni Kristo, makutlo gikan sa Genesis, Kapitulo 3, Versikulo 1, paingon sa 13. Kini nagkanayon. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Diyos, ang bitin mao ang labing limbungan. Ipungutana sa bitin ang babae, giditan ba diay kamo sa Diyos pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babae, makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga naa taliwala nini. Gididan kami sa Diyos sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supako namo kini, mamatay kami. Mingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Diyos kaninyo kay nasayon man God siya nga kun mokaon kamo nini, maable ang inyong salabutan ug may sama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy maanindot kayo ug laming kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siya bunga ug gikan niya ug gikaon niya kini. Unya gitagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayod nila kaon, naabli ilang salabutan o nakita nila nga hubo di ay sila. Busa, nahimo sila mga tapis gikan sa ilang mga sa mga dahon sa kahong igera aron itabon sa ilang lawas. Sa pagsalop na sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Diyos nga naglakaw sa tanaman, busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Diyos, "Hain ka ba?" Ang lalaki mitubag, "Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman o giabot ako kahadlok o mitago ako kay hubo man ako." "Kinsa nagsulti kanimo nga hubo ka?" Nangutana ang Diyos, "Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo?" Ang lalaki mitubag, "Ang babae nga gihatag mo kanako mo inaghatag kanako sa bunga sa maong kahoy o mikaon ako nini." Ang Ginoong Diyos ang utana sa babae, "Nganong gibuhat mo man kini?" Ang babae mitubag, "Giilad ako sa bitin, busa mikaon ako nini." Dini natapos ang pagbasa sa itong balaang kasulatan sa kanunay ang Diyos maga panalangin sa mga tagpulong ng atong nadunggan pinagi sa pagbasa. Mayong gabi, usab kanatong tanan. Sayod kita nga ang pagbuhat gayod sa Ginoo sa kalibutan perpekto. Apan tungod sa kining musulod na sa tao ang kanabitong curiosity munang nahimo ni iba ang ginadili. So naabli ang ilang huna-huna nadudugan na kanilang kaalam o nakita na to dito nga ang kabuhatan sa Diyos nga perpekto na hugawan pinaagi kanila. Atong hinubduman mga igsoonan ko ni Kristo nga ang unang Domingo o ang unang Domingo sa pagpaabot ato kang Kristo gisimbulan ka na o paglaom. Ang paglaom, ingon pa nila, nga something to be happen or be true. So, gusto ni mo nga mahitabo na siya. Gilauman ni mo nga tanagayod nga imong gilauman, tinuodon ta nga mahitabo. At itong timanan sa mga kagsunan ko ni Kristo nga ang propesiya o ang paglaom
dili gi kana sila matibulag, kun dili makanang mag-uban kina sila, they will work as one. Ano ay akong ihatag ninyo ang istorya, dunay tulo ka barkada nga mahilig gyud kayo sila og basketball. Unya sa pagtan-aw nila sa dula sa basketball, do mga player po ni sila, nagulat sila nga mahuman tong isa kadula kay ang sunod nga dula ila naman dayon. Ang panakita nila nga ang kontra sa pikas nga team, layo kayo biya, mga 20 puntos. So, ang duha niya kakauban, ging na itong niyang isa nga, okay, magandam na ta, tungod kay fourth quarter naman, layo na kay nagbiya ang kontra, dila na nila maapas. Apan, kaning isa nila kabarkada, nagpabilin niya kapon kabutos lingkuranan, nga gilauman niya nga katong team nga biya na kayag 20 ka puntos maka-recover ra, meaning nagtuo ra gyapon siya, naglaom ra gyapon niya nga maabsan ra gyapon ang nila ang team nga nakabiya nila og 20 ka puntos. Pero sa kulehan na sinati din niya nga wala gyud makabawi ang ilang tong pikas nga kontra nga nabiyaan og 20 puntos. Ingon pa niya sa iyang mga kauban, kanabang don't say nga it's over until it's over, because there are things nga wa nimo masayod masayri nga dayon sa unahan mahitabo day na siya. So nang expect siya nga naay maayong panghitabo sa dihang padayon ang ilang to isa ka team nga naningkamot nga ilang maapas tong 20 ka puntos nga biya alang kanila. Munang ingon pa sa mga karaan nga mga istoryahan, ang mga masakiton naay panahon nga sa dugay maulian ra. Magagsayon ko ni Kristo, ang isgutan, magisgut gani kita bahin sa paglaom, usa sa mga butang nga kadausa ka nato, dali natong mapamatuod o mahupta nato tanang sitwasyon, naagi ni ining paglaom. Usahay, mangutan nata sa itong kagalingon, kapila ba kaha kita makasulti sa itong kagalingon nga I hope, naglaom jud ko. Sumpayan na natog nga sugton ko sa akong gipanguyaban. Naglaom jud ko nga naanay baksin mo abot. Naglaom jud ko nga makatrabaho nako. Naglaom jud ko nga ang ekonomiya sa Pilipinas mo balik. Naglaom jud ko nga kaning pandemic mahuman na. Nahinaot ka nga ang tanang resulta sa imong examination, puros negative. Walay positive, kay dabi niya COVID. So, kaning giingon nato nga paglaom, maugyod ka na ang angay nato batunan sa usa ka Kristiyanos. Ang usa sa kabutang atong isulti sa inyo nga naipanghitabo sa atong naipanghitabo nga naiusa ka bata nga sa usa ka swimming pool mi-dive siya, wa siya kabalo nga mabaw di ay katong nga swimming pool. So naitabo nga napakog ang bata sa log sa swimming pool kay mabaw ra man ang tubig og na tuis ang iyang liog. So gidala siya sa ospital. Pagdala niya sa ospital, naglaom tong mga doktor nga naglaom ang ginikanan sa atong bata nga may raunta o ma-okay ra siya. Usa ka butang nga dili gyud nato og mahadlok ta nga maabot sa atong kinabuhi kanang maingon ang doktor nga wala na chance, wala na tay paglaom. Munang kita nga makristohanon, mahadlok kita mo ingon taan ng hopeless
apan tungod kay naaman ka ng pulong nga paglaom busa sa atong kahimtang karon dili gid unta ta dapat mawad-an og paglaom. Ang propesiya sa kandila sa paglaom, makita nato diha sa pagbalik, baliko nato glantaw og basa ang daang tugon sa dihang gihimo sa Ginoo si Adam, si Adan og si Eva. Iya silang gibutang ngadto sa garden sa Eden og ang tanan maayo. Ang tanan nilang panginahanglanon gihatag o natagbo kining tanan. Napagiginindot kayo, dili pagod sila matigulang. Giubanan gila permi sa Ginoo sa ilang mga lakaw-lakaw. Everything was perfect. Ang relasyon nila nga to sa Ginoo, minindot kayo. Nindot kayo. Unya, kanang pulong nga paglaom, wala na sa ila. Wala na ila na masinati. Tungod kay naangko nila ang mga butang na gikinahanglan nila sa ilang kinabuhi. O labaw pa niya na di na sila manginahanglan. Tungod kay naa naman ang tanan. Ang tanan nga gihatag na kanila, pinagi sa kamot sa Ginoo. Meaning, in other words, wala sila makasabot sa pulong nga walay paglaom o paglaom. Because everything, perfect man. Apan sa dihang miabot si Bitin, o gitintal si Iba, o gignan, kumukaon ka niining ang prutas, mahimo kang parya sa Ginoo, mahimo kang maalamon. Of course, si Iba, gusto po siya nga makabalo, kaon siya. O gikonvince pag niya, si Adam, nga mukhaon usab. Dito nagsugod nga, dito napakya sila sa pag obey sa balaod sa Ginoo dito sa Garden of Eden. Og nakasala sila, og sa diyang nakasala na sila, nakitan din nila nga hubo sila, naulaw. Muunang nangita sila kanang dahon, si Egera mo igisampong nila sa ilang lawas. So, during that time, ang Ginoo, mibutang kanila gawa sa perpekto nga harden og sila nanarbaho sa ilang kaugalingong kamot. Kinahanglan nilang mutrabaho. O pinakaunang espiritu sa pagka himalat diyon nagsugod. O gumanining tanan, nana sila sa gawas o nangita sila sa pulong ng paglaom. Ningon sila, hinaot punta nga may balik kita dito sa garden, sa Eden. Hinaot punta nga makalakaw-lakaw pa kita uban sa Ginoo. Apan sila, wala na paglaom. Ingon pa nila, hopeless na sila. Mga gigsuon ko ni Hesus Kristo, nasayod kitang tanan na niagi or nagapabilin paghihapon sa kahintang sama nila Adam o ni Eva nga naginaot nga mahibalik ang mga nangakalas nga panahon. Himalat yun spiritually o nawad-an sa paglaom tungod sa nakalanglaing hagit sa sitwasyon nato sa atong tagsa-tag sa kinabuhi. Kung tanaw nato ang pandemic, first time ta nga naka-experience niini, ang tanan tao sa tibuok kalibutan na epektuhan. Gani, daghan na nangamatay, daghan na nga hospital, o dinisa Cagayan de Oro, daghan na usab nga nabawian o kinabuhi tungod ni ini. Mao kini ang kamaturan nga kita nga makasasala na himulag sa Diyos sa luag kayo nga lugar nga tao to nga walay paglaom. Karon nga igsoonan ko ni Kristo, naay maayong balita. Human dayon gibutang si Adam o si Eva sa Ginoo sa gawas sardin, mingon siya kanila, hatagan ko kamo og paglaom. O kini mao ang propesiya
nga makita nato sa Genesis chapter 3. Ang saad sa Ginoo mao kini. Mahibalik pag-usab ang atong relasyon ngadto kaniya, mahitabo kini pinaagi sa usa ka Mesiyas. Halos tanan diha sa daang tugon miingon nga anaay moabot kanato ug mao kini ang pag-aabot sa atong manluluwas ug mulukat kanato sa atong mga sala. Mao kini ang padayon nga mensahe. Gani mura gid kani nga mensahe nga ang tanan ay sulat diha sa daang tugon na isulat tungod lamang sa usa katumong, usa lamang karason o kinimao ang pagpabalik, pag-restore sa mga nalaglag ang katawan sa Diyos, balik nga to sa relasyon sa balaang nga Diyos. Gani ang mga propeta, nagpunto niya na ang mga rason nga may balik ang atong relasyon kaniya og paglao matuman pinaagi sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Sa makausa si Adam og si Eva nga nawad-an og paglaom, kita usab susahay sa atong kinabuhi, mawad-an usab kita paglaom, nawala kita usahay na salaag, nakatakdak kita nga may mulag sa Dios hangtod sa kahanturan. Apan, nakadungog kita sa mensahe o kining mensahe, naghatag ka nato o paglaom, dili kalaglagan. So, sa panahon nga ato kining gikinanglan, niabot ang paglaom. Sa pagkatao ni Jesus, ang atong mga kinabuhi, nibalik o kaayo. Niabot kita sa usa ka punto nga wala gyud bisan unsa nga kagamay nga paglaom ngadto sa nag-awas nga paglaom ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Naa pa ba kita'y paglaom? Sa unsang sirkumstansya sa atong kinabuhi? Indeed, yes, because Jesus Christ is with us. Tubag kita niini. Yes, kinanglan mo tutak ini ni tungkay ang paglaom is always with us in the presence of our Lord Jesus Christ. So looman nato nga ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo makahatag ka nato sa paglaom nga kita mauban ra kaniya. Kini ang mga pulong sa atong Ginoo. Amen. Mag-ampo kita. Labing gamanan o mahigugmao ng mga Diyos, salamat Ginoo sa mga pulong nga mo nadunggan karon tungod kay nakahatag ka namo o paglaom. Sadyang ikaw miabot sa kalibutan ang tanang tao tagaan o paglaom. Bisan hangtod karon o sa umaabot pa tungod kay ikaw nagauban kanamo sa kanunay. Salamat sa pagdasig kanamo. Salamat sa imong pakiguban kanamo pinaagi sa imong anak na si Jesucristo. Ang tanan makakasala nalukat sa ilang mga sala tungod sa imong anak na si Jesucristo. Sa takos ka gyud igaw pasalamatan Ginoo sa kanunay sa imong kaayo, sa imong paggiya, sa imong pag-uban, pagprotektar ka namo nga taliwala kami makasasala sa imong tubangan sa kanunay Ginoo. Imong gipasinati kanamong tanan ang imong maatimanon nga gugma, paglantaw sa tagsag-tagsa kaugalingon, imo kami gigiyahan para kami tanan makauban diya kanimo. Sa Ginoo, gilauman namo sa kanunay ngayong balang espiritu magauban
kanamo pinaagi sa imong anak ni Jesucristo. Kini among gilauman tungod sa ngalan ni Kristo ang Ginoo ug mudaluwas. Amen.